Sa atong normal nga pagkwenta sa tuig, gasugod ta sa pagkatao ni Hesus. Namatay si Hesus mga tuig 33 og iyang gisugo ang iyang mga apostoles nga isangyaw ang iyang pagkabanhaw sa tibuok kalibutan. Hapit na mo 2,000 katuig ang milabay, siging sangyaw sa tibuok kalibutan. Sa inyong paminaw, daghan na ba ang mituo o jutay? Ha? Be, dinhi lang usa sa nanambong, lingi ay mong tupad, ina nituo ka nga mabanhaw ta. Oh, wa gyapon. Galisod pa gyud bisan sa mga Katoliko nga mga binunyagan. Ha, karong adlaw magkumpirma man ta og mga 336 man siguro to ka kumpirmahanan. Moanhi man to ron si Bishop Ruben Labajo karong alas 9 magkumpirma ta. So sambot pila ka kabuk ana ang tinuod nga mutuo. Kay bisan gani sa 12 ka apostoles, wa gyud sila motuo dayon. Gi saway gud sila ni Hesus. Ang 11 ba wa motuo nga siya nabanhaw. Nya mao ni iyang gisugo kining 11 plus adtong uban nga disipulo, kay si Maria Magdalena dili man kabahin sa 12 ka apostoles. Kadto sang duha nga naglakaw ngadto Emmaus, kadto sila sa Cleopas og iyang kauban. Mao na nga galisod og tuo ang original nga mga apostoles, kay ang una manggod nga mensahero sa pagkabanhaw ni Hesus pulos dili mga pinili, dili ba nabilong sa katong 12. Mao tong ang katapusan nga nakakita ni Hesus ang 11, pero pagkakita nila gisaway sila ni Hesus, nganong di man dayon mo motuo? Ngunang sugod karon kamo na'y magsasangyaw. Muna diri sa unang pagbasa, nagsangyaw na sila. Sila si Pedro og si Juan. Pulos man ni sila mga kauban atong 12 ka apostoles. Isog kay silang nisangyaw, kana bang buwagi kahadlok ba? Pero gituhuan ba sila o wa? Naa man say nituo, nagkadaghan mga 5,000 kabuok. Pero ang mga leaders sa katilingban wa motuo, naningkamot unsaon sila pagpahilom. Muna kung dunay nagsangyaw sa pagkabanhaw ni Kristo og sa ato sad nga pagkabanhaw, duna say nagsangyaw sa kaning gitawag natog sukwahi niini. Nya mas motuo ra batas nagsangyaw nga sukwahi sa gipasangyaw ni Kristo? Mas motuo ta ba? Nanglitan, ingna na imong tupad, okay ra nimo mamatay nakakaron? Eh, pangutana. Pangutana. Oh, di ba mo ingon, ayaw sa doy simba ko sad. Anong hadlok man kang mamatay kay wa man ka motuo anang pagkabanhaw? Pero sila si Juan, sila si Pedro nga mituo na, unsa may nahitabo nila? Di na sila mahadlok patyon. Anytime, pwede ra gyud. Ngano man, convince naman sila nga mabanhaw ra gyud ta. Mao nay maayong balita. Mao nay makasulbad og problema. Mawagtang ang tanan natong problema 100% basta mudawat ta nga mabanhaw ra di ay ta. Usas problema karon atong giatubang dinhi kana gyung mga estudyante nga gusto gyud nga molampos og eskwela. Ana. Mao man ginaron mga ginikanan, ala nganhi simbahan, pader, tabangi in taon may nga maka-eskwela, interesado kay mo eskwela akong anak, dada dire. Ako day ingnon, gusto gyud ka mo graduate dai, gusto jud ka mo graduate dong, hilak-hilak day, mo lagi pader, gusto jud ko. Ana. Nako, ngano man day moundang lang ko, ayaw sad pader, uy, anugon kayong tuig. Nako di oy. Basin pa day karong gabi mamatay na ka. Or inigdayon nimong lampos, inig abot na nimog fourth year college, mabanggaan ra diay kag sakyanan, mamatay ka, unsa may kapuslanan ani atong gigasto? Di ba? Nganong kani man gyud imong ipamugos nga galisod na ba ta dinhi, sige tag pamaligyag slot gani, gamay gani kay halin nya imo pag yung kuhaan, wara basad mo palit-palit og slot nya, para lang gyud anang pag-eskwela, di ba? O tanawa diri sa atong sana gani bang atong unang pagbasa ba, nahibaw-an nga kini di ay si Juan og si Pedro wa ka eskwela, way mga grado, nahibong lang sila nganong may man kaining musulti. Mura mag nakasuhito kay tanan nga galisod maganig panagang ang mga dunay grado, kadto mga lawyers nila, kadto mga high priest, mga graduhan man to, galisod nga ilang i-trace mga amigo dahil sila ni Jesus nga otro sang way grado. Wa man to'y grado si Jesus, wa man to ka eskwela. Nya kita kusog itang moingon, "Lord, I will follow you." Nganong may eskwela man ka? Oh, kana galisod-lisod lang kita ana. Nya kanira bang una-una nga mo eskwela gyud, mo eskwela gyud? Nga murag ang atong kaluwasan naa gyud pag-graduate og college. Mao biya ni hinungdan nga misakag maayo kanang mga artificial contraceptives, kanang pagpalaygit, pag-vasectomy o kanang abortion. Ngano man, aron di na ko makapanganak og daghan kay di ra ba ko kapa-eskwela, ako na lang ning putlo ning agianas bata or kaning himuonog bata, ako na lang ning alihag kondom, ako na lang ning suksukag IUD. Porte naging ni resulta ba sa dagkong mga pagsupak tungod aning kanilang yung pag-eskwela. Oh. Ang sunod, kining pagpakaon. Kinahanglan gyud na ako'y trabaho kay mamatay sa gutom ang akong mga anak. Mao ginadayon. Mamatay sa gutom. Nanay dagang ini magsigpangayo na to, "Padir, ang akong mga anak naghilak na in town. Wa gyud ko'y ikapakaon ako." Hay man imong banay, nagdrive og tricycle, nagdrive og habal-habal. Yang anang wa mamoy ikapakaon. Adik sa kay padir, kusog kayo musuyop, mahurot lang ang iyang kinitaan, mahurot lang sa suyop. Nako niya ano, sige masagang pa tukang. Ya, sige pangayo na to dinhi kukos anang gamay kayong bata. Ya, karon ni abot naghapit kod 5 ka tuig diri na namabdos na sa kusab, gakugos pa namabdos, mangayo na sad. Na, nanganak pag yun, ya, pagpanganak ngayo pag yun para igastos pagpanganak. Sige pangayo. Nya ako ding ingnon, ngano man diay dili na lang gyud ka mo pakaon na imong anak. Oy, po diroy mamatay nako. May noon. Mas maayo pag mamatay na imong anak. Nga naman, ini kadako ana, mangayo na sana. Ya siya tiwasono na kay na guwang-guwang naman di ang iyang anak mamatay sa gutom. Patay man sana siya sa gutom sad. Di ba? Nganong daig mamatay ta? Total mabanhaw raman. Oh. Ngilingay mong tupad. Hinaoki ra nimo, din alang ta mangaon. Ida. Din alang ta mangaon. Oy, manaong nato. Tagas na kitag sugar, tagas na kay kolesterol, kaon lang yapon. Nya tungod anang kaproblema anang pagkaon nga kinahanglan yung secured tas pagkaon, ni resulta gihapon na og pagpinatyanay, ni resulta nagpagkinihaay, gubat sa tibuok kalibutan karon, way hunong-hunong tungod anang security of my life nga dili ko mamatay sa gutom. Ana siya nga pakapin dayon ang uban, sundan pa ng pagka-materialistic, gusto yung ma-acquire ang unsay mga moderno nga mga gadgets, moderno nga mga fashion. Naman gani din mga. Batan-on nato, pasyonista kaayo. Na kung ano man ang imong pilok dahil gisumpayan naman na. Nya maghilak-hilak dayon kay wa na kuno sila kaon, wa na kuno ikapabaon sa eskwelahan. Unya ang iyang naong murag model. Na kung anong inana mo na imong naong, di man ka pobre'g naong, fashion ra man ni pader. Nako, kay bawa ba ka ng fashion? Gasto kay nas tanan. Gasto kay na, natanawa oh. Na kay gibutang sa imong pilok, na kay gibutang sa imong kaning usa ning ibabaw aning tabon-tabon. Oh, lain man sa color ang tabon-tabon kay para inig ana sa mata, lain sa color. Nya inig ana-ana, ana-ana, mo kidlap-kidlap ba? Mulahi. Usahay yellow-yellow, usahay green-green, ana. Kani tabon-tabon. Naku, para ana matago ra man na inig bukas imong mata, imo pa gyud nang gastuhan. Nya wa kay kwarta, mangayo pa jud kas pare. Asa man ning klasihas pagka balansis kinabuhi, passion. Ana, ipangsulob, ana. Para gabi diya ba sa katong nam na sila yung mga isulob-sulob kanang mga singers. Oh, 20 ka buok ato diyang singing contestants. Human mi alauna na gid nagdaog. Nagi uban nga kanang magtalikod o sa sila nga talikod kanta nya man labay dayon sa ilang gikupo-kupo di inig labay gagmay na lang kay ali diri ari. Ah, maigking sa ming mga pare, uy, unsa man na? Mo sabay-sabay ra basan mo naog-naog ra basan mo siyagit sa mga tao, ni duol ni Father. Anong duolon sa kami? Labay dayon. Kulbaan ko kay ingon doon na tay top 5 na kuhaon aning 20 nya mo ang kaning top 5 mo kanta na sad ni sila sa ilag yung pang winning piece ana. Sus, gahuna-huna na ko katong nilabay ba nga gamay na lang kay gibutang diri. Nako, pastilag maapil sa top 5. Unsa na sa kayang hubuon ato, no? Nga ang gihubo niya dako-dako man to siya niya hibilin kadto na malang gagmay kay diri mga ali-ali. Nako, unya inig kadaog ato niya mukanta tog winning piece. Iya na sa tong hubuon. Na nakaana sa koy hinaot unta mo daog to. Fashion, gasto sa kay na materialism ba, gasto sa kay tanan, palit ana mga nindot kayong sakyanan, nindot kaayong mga gadgets, nindot kayong mga igsusulob nya way palit-palit og slot. Di gyud mo palit og slot kay nga naman inyo na, di na ako kaning ako kanigyong mga minilyon nga mga sakyanan, binilyon nga mga balay nga akong tukoron, inyo kung paapilo-apilo na inyong slot, ay na lang. Ah, inig ka-cancer, ana, stage 4, na, ni ana, ga wheelchair na, nga rin na simbahan. Padir, blessing ito, mi. Ah, hinaot, wantang matiwas ka eh. Mailang ka mo dool og tiwasono na ka nya atong lagsi kay kastanan ang imong kwarta adto gyud sa imong mga materialistic nga mga pamaagi. Wa gani kay tabang-tabang sa inyong silingan nga galisod na nag-agi tungod anang imong kural kay dili gid na nimo iatras kay imo nang yuta. Tan-awa ron og masakit na kaghapit na kamamatay kanang gailog na kas imong ginhawa. Awa. Diba din adyo ka mahinumdum ang imong kural. Uy, mukupots kamots pari. Uy, badin, tabangi tao ko. Ah, tabang-tabang. Tiwas pa lang ano. Uy, maghunahuna tag kabanhawan, mga igsoon. Mao na ingos Kristo, isangyaw ng maayong balita sa pagkabanhaw. Pasabot, atong ampingan ang atong kalag kay mao nimo atubang sa Ginoo. Dili ang atong lawas, atong tagbawon ang atong kalag, dili ang atong lawas. Ah, para karon din eh, unsa may makatagbaw? Ang imong pagtigom og kwarta o ang imong pagpalit og slot? Unsay makatagbaw sa imong kalag? Pero unsay makatagbaw sa imong lawas? Ang pagtigom sa kwarta. Pero unsay makatagbaw sa imong kalag nga makapanindot ana? Ang pagpalit og slot, ang paghog sa kolekta, ang pagtabang sa imong mga silingan nga galisod. Suhay na ninyo buhat, malinawon kay kag kasing-kasing. Wa kay kabalaka. Pero siging tigom sa kwarta hasta imong kural makapabalaka nimo. Magsige kag tanaw-tanaw, wa ba kay musaka ani, no? Ah, sumpayan ko ni, patasan ko ni jutay. Nya ini kataas na, madara man ginig layaton gyapon, habutangan ko ni live wire. Igbutag live wire, pwede ra man ni i-off ang live wire, abutangan ko nig CCTV. Sige lang ako nahuna na. Nya maghigda ka, inig naay mo kanaas gamay, igking dayon ka, hala namang tikawatan ana. Tungod anang imong pagtigom sa kwarta, ipanghatag ra na tanan, di ba matuog ka wa gyud kay kabalakan. Malinawon. Nya daghan kay moingon nimo, "Salamat daya, salamat jud kaayo, salamat jud kay nalos." Lipay sa kay ka. Pero kanang daghan kay kagipaninglas utang, nya daghan na kay maglikay-likay nimo, din amo atubang nimo, huot sa imong dughan, imong naong sa mga panuay, ah, naong sa mga bagag naong, ah, lihay-lihay na da. Oh, dawat utang, lipay, bayad utang, lihay. Ana. Hala, away gyud, away. Oh, mga buangon ta. Mo na pamalit mong slot na ni ay daghan diri ay. Pero sagdi lang, sa ginagmay taghalin, na man kitay halin. O tanawa. Ang atong SBF dag para sa atong kumbinto. Nindot na ba ito diyang kumbinto? Na, congratulations sa namalit og slot. Pero kamong namakpak niya wa pa gyud kapalit, ni apay daghan. Ah, 42,000 ang atong halin di 17,959 nya napay 42,041 slots nga available, tag 500 pesos per slot. Nya ang ato sang DCHS kaning para sa atong pista, sugod na matag ginastuhay ani karon, Divine Cleansing, Healing and Strength, na natay halin nga 14,420, na apay 15,580 nga available, tag 200 pesos per slot, 700 ang total ani. Mo nang hangyo gyud ko ninyo ang mga sigig paminaw nako, ayaw mo hunong og palit, naa moy 700 nga extra nga kwarta sa inyong budget karong adlaw, nya namoy extra 700, ipalit dayon og slot. Oh, kutob lang karong kuan gud, buwan sa Abril, ikamayo lain na sa tong slot. Nya ang ato sang DSAP, napun-an na sag usa na natay 188 ka halin. Nya doon na sa to special slots sama sa lugaw naman ta to'y 18 slots nga lugaw kada nato nobina naman tay lugaw, 18 slots to, tag 3,000. Ang atong nahalin 13 ka slots na. Hala, 5 na lang ka slots ang kuwang. So na secured, murag mahurot na gitingali ning atong lugaw. Ang nahibili na lang ang litson, kaya ang litson 16 man to ka slots nga tag 15,000, na nasa tay halin nga 10 slots, unom na lang sad kabuok. Oh. Na dot kay no, oo na malitag slot, malipay ta. Unya ang namalit sad ani malipayon, kay ngano man ato manggong gisangyaw ang pagkabanhaw ni Kristo. Pag-ari bitaw diri sa ako mga pipila ka kauban akong pari nga nakaanhi sa dinhi katong bag-o pa kong na-assign, ni bisita sila niadto niagi mga adlaw gahapon diri sa koy kauban gyapon ako sa una. Pag abot niya diri, gasige ra gid siya barog diha, gasig tan-aw sig siya gana. Pagduol nako, ingon siya, "Grabiha gud ani gud, kadako aning kumbintuhan ana." Nako, oh, sa pili gasto ani nako, mga kuan siguro ni mga 90 million da ani nga among pamalit diri ang yuta, kay kaning atubangan dako-dako mamig nabayad atong balay di siya bitaw di atoy balay dinhi. Nako na, hapit na espaltuhon, oh, karon na espaltado na gyud, wa nay balay. Dagko kay gasto sa kadako atong gasto ha. Ako di siyang gihunghungan, pila kay gasto ron sa Russia sa iyang pag-atake sa Ukraine, nakakwenta ka? Nako, suway kwenta niya sa pagsukol sa Ukraine sa Russia. nga nakigubat og more than one year na, pila na kay gasto nila ron para lang magpinatyanay, para lang gubon ang ilang mga lugar? Pila na kay gasto? Kanang imong tirahan ang usa ka eroplano, fighting jet nga nilupad, pilay kantidad anang usa ka fighting jet? Ug ang nagsakay nga pilot ni ana, ug ang bala nga imong gitiraan, ang missile nga imong gitira, pilay kantidad? Inig abot ana, muulbo ang eroplano, mamatay ang gasakay nga pilot, pila kay kantidad ato? Katulang usa. They have thousands of cases ana karon na tutok lagi. Unya mutan-aw ta ning atong gipang build dinhi, moingon ko kadako ba na, sige baligyag slot, dako ng 500. Kanang imong pagkural anang imong balay nga hastang agianan sa imong silingan wa nay kaagian, pilay gasto nimo sa imong kural nga niresulta nga di na kaagi ang tubig, mulinaw na ang imong silingan? Ang mga pobre nimong silingan, hapit na tagahawak ang tubig kung mukusog ng uwan kay di na kaagi diha ng imong gigastuan nga kural. Hilas biya nato. Pilay gasto nimo didto sa imnanan, didto sa tarian, didto sa kasino? Pilay gasto nimo ana? Ikumparar nining atong gitukod nga mapuslanon para sa simbahan, mapuslanon para sa katilingban. Di ba? Ana man na god. Mao na ang good news. Kamaotang mugasto para sa kaluwasan, para sa kabanhawan, dili para sa kadautan, dili para sa kapildihan. Ug mao na si San Vicente Ferrer. He spent everything, every grace nga iyang nadawat, he spent it for the salvation of souls. Ah, tanawa na diyang atong motos babaw. Ano ba? Ka-memorize pa mo ana. Sige, pasiplate nya human ayan na mugtan-aw. I-recite. Ready? Go. Ingon kong ayaw tanaw ba? Sige, i-recite. Wa na'y tanaway. Sige, ready? Way tanaway. Ang mo tanaw, maimpirno. Sige, ready? Go. Kana. Unsaon ako paggasto akong kwarta gikan sa unang piso hangtod sa katapusang bilyon, it should be according to God's will, not of myself, but of God.